Dong, unsa man ka? Wa kay plano sa New Year nga moabutay? Sige, plano nga nagplano kay ko dire kog samok-samok ka. Ang mga bata wa kay plano kuhaon? Ikaw ba samok kay ka, naay bata samok. Ug way bata samok. Ikaw na ba nag-ingon nga butang sa dito sa ugangan nimo? Di ba unsa man plano nimo? Magsige ra magkagtuk-on di wa man gani kay naguna-unag pang New Year na to. Layo pa mang New Year. Sige, unsa man ka di magkakaulat ang plano kay ko dire? Nabagod ay magplano nga magsige lingkod diha. Unsay planuhon nimo? Ana unsay ipalit nimo di ka man trabaho? Unsay plano day? Unsa day plano si mga magdagan-dagan? Mo nay plano si mga. Unsay pagkaplano ana? Mo lagi na kay mga saba po ka. Sa man ka nga di man kamo. Wala ba unsay ang mga bata dito kwa ay mga bata sa dito? Ikaw ray nag-ingon nga ilahi sa ng mga bata kay sige ra tag-away. Karon wa gyapon mga bata mag-away lang gyapon ta. Nakala kay mo kontra man pug kag unsay gusto na kung unsay mga plano na ko ayaw pug kuan dayon. Mudritso man pug kag babag man pug kastanan akong mga plano. Isa may kuan na ng plano nimo dire-diretso may rabag na kay sariling kwarta. Ako ra gyapoy mangitag. Alang-alang mag-ako nga ikaw may laki. Ako gani mo nang paghulat ayaw pag-apura kay wa na ko gipamunit ang kwarta. O na pag naaga ni kwarta, tipid-tipiron di kay bisag unsa may panggastuhon gud bisag unsay pamaliton. Panghatag diri hatag dito muna karon. Problema tag wa tay kwarta. Bisag gata sa bata di ta kapalit. Diaper wa nay diaper pila na lang kabuok na diha. Ano na ko New Year magbamira ta oy. Pamira dong, di ka mo na bisag lupre na lang. Labi ba ikaw pa na dong niya? Kalami, pakapini po, palaman dong. Okay, budget no. Kwarta diha, pang bayad na sa motor. Ah, may unaho ni mo na nga. Doon kay pamantong motor ni mo, nasa ng Pasko na, ang New Year na to. Kaya wabet ay handa tong Pasko dong. Kaya niyong kag New Year na. Mau gani ang mga bata dito ra to kay ko andre. Ihaw ra tag isa ka buk, manok Bisaya. Right stuff. Grabe po ng utok ni mo. Ah, basta ako, kinahanglan ang bata, kuwaw ni mo. Bisan pag magkinaunsa, basta ang bata og New Year, diris balay. Eh mga kadi man mo masinati ang kamingaw kay, wa mga bagdoy mga ako ra magyapon magatiman na ng mga bata diya. Basta kuwaw ang bata. Nya pag huna diya unsay pang New Year nimo. Kay di pwede wa tay handag New Year. Bagong tuig na, kuanan ta malihian. Ko naglibog na kuaning pamilyahan ni kay. Sige raglalis, way kalipay. Kay maayo ani nay bata, lalis, way bata, lalis. Sa naman ini? Libog. Ikaw kay di man aburido imong utok og way kwarta kay pwede ra man kag kuan niya. Ako may nag-budget ana tanan diya unsay kuan way bugas. Kinsay mulungag diri ako. Oh, ako yung makuan og unsa na poy lungagon. Uy, walay asin, way asukar, way kape. Nya magsige ra tag. Uy, baylo daw tadong. Ikaw ako, nya sige daw. Nya ako magsige ra kog kuan may man ka kay di man ka maulaw mga pika sa ubang kuan. Nya ako, dili ra ko sa balay, ako pa. Unaw na hamang laba ko. Way sabon, unsa testingi daw. Di kay laba. Basta painalan akong una-una. Kitarang duha rin unsa ni? Kitarang duha diri mag-New Year. Dito ra tong mga bata sa ugangan. Ay, bahala ka basta ako kuwaon akong bata. Bahala ka. Asa ka mag New Year basta ako. Wow nimo tong mga bata, sige. Ako'y mulakaw. Dong. Ug dili ka gusto mag New Year nga ang mga bata dire. Hala, ikaw pag New Year rin maginusara. Ay moadto ko dito.